Hello guys! For today's video, akong ipakita ninyo og unsa hitsura sa tops diri sa Cebu sa may balamban kong uwan-uwan or buntag sayo mo maadto tan-awa. So tungod kay lain ang panahon inin higayuna, dili gyud di mo makita ang kaanindot sa lugar sa palibot kay tungod ka napuno kini sa fogs. So wala kay view nga nindot nga talan-awon sa ubos. Ang imo ra yung mga kuan ma-discover ana ang naaragid sa ubos nga kahoy, pero the rest ana wala na kay maklaro. So mo to nga dili maayo day mo anhi kung lain ang panahon, kay dili jud nimo ma-enjoy kaayo ang lugar, kay wala man kay lain nga makit-an kundi ang naara sa palibot, naara sa duol. Pero kung imo na gani siya adtuon guys nga medyo hayag na tanawa na, kung hayag-hayag na gani mo na siya imong makita na nimo ang floor, ang design, ang pag-arrange sa imong sa mga design sa tumbanan, mo na siya imong makita. Pero guys, tan-awan ninyo kung moadto mo nga maayo ang panahon, tan-awan ninyo kung unsa ka anindot, mura gid siya paradise. Nga naman makita gid mo 360 degrees ang kaanindot sa lugar. So can you imagine naka sa top of Cebu ug makita nimo tibuok nga design sa maong lugar, no? Daghan kayong salamat ug maayong gabi.